Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Nahulong ang pagpanuktok. Bro sa magsaba-saba si Abay. Milagro. Abay? Oh. Dave? Eme? Ga? Ga? Niya ka? Manawlaw ako sa mga baboy manok samtang wa pa mumata ang bata. Adoon sa dako si Tiyo aron dinilan sa siya mamahaw, nay, para magkadungan tas pagpangaon. Tada, magdungan na tas pagpanggawas. Tana? Wa pa oray mula hostin sa kusina si Berto og Dave. Da milagro man. Nay, Ha? nay niya siya. Sa pagipuhat ang bayana din eh. Sa pultahan ta sa kusina na lang mo agi, nay. Dali. Sayang tuyo din siya pag-ani. Aron pasakitan sa nagakong anak. O aron kuhao nagakong apo. Di gilinaw ko masagot. Ayaw kyut pagsagot din eh. Nay, wa ko'y mahimo, ana. Sila si Dave na magsultibahin, ana. Mao nga hatagan ta sila kikayon nga makasulti sila. Lain na akong pamati niya pag-anhid. Pero nay, ingon og sa mapaubsanon man sa nakigsulti ni Dave. Tingalig mo pa uli na siya. Gutom na ko na. Ay, puyag dakan pa yung mga niya. Kipati na kong gutom ah. Naganda mag-iis day ginig pamahaw sa? Oh, uy. Apli lang sana ay. Oh, siya pa yung mga naspultahan ng barok. Kisa man ang babae nga nagtalikod. Oh, uy. Si Regine. Si Regine ka nang nasa ubo sa kilid sa bahay. Murag nga may sige paminaw. Be, di sa kumulakaws, be. Aris ako diri sa may kasagingan. Pasilipod ko diri. Iyakon ko ni kung tiyan para di makita. Mangusyoso ko. Sorry. Naingon ko og giugbok ang kandila sa akong gibarukan. Wa ta ka mahagad sa pagdayon. Makadayon, pabaday ko. Bisan ka sa wa masira kinipultahan sa atong panimay alang nimo. Bisan pa man sa imong pagbiya. Nagpabilin kini Alberto para nimo, Amy. Yan na siya. Nibalik na si Emmy. Huwag ko masayop sa kondisasyon nga mo biya. O karon na ang gustong hikayon. Karon na. Oh, si Regine ay talimilakaw sa pagpadayo na tong by Dave sa kababae nga wako kaila. Kitsa man to eh. Wako kaila to na. Ang talikod man gud. Oh, uy, si Regine! Ay, sorry. Regine! Noy, Ay, sa'yo lagi may bisita nga babae. Kitsa man to? Asam ka? Gila ka? wa man, Noy. May atuon lang ko kadiyot na ya. Sige. Day! Di ko kasagit ha. Basi makadungo si by Dave. Ay, awa ko ito pagkay. Asam to? Marag kadali man to? May kung nung kumulakaw silang abay da. At doon lang ko tindahan yung kaon eh. Di tingali mo sa iyo adto si abay sa kananan. Muna lang ko aron makapamahaw ko. Kapoy magluto nga ako rasang mukhaon ko. Oh, uy. Dali man ang wa si Dayjin eh. Paspasang makadaglak ka wa.
Kilibot niya yung mga mata sa palibot ng bahay. Kada ko siyang kausapan niya itong katapusan ko siyang ikasulti dito sa daplin sa kalsada. Diyan ko niya biyain niya ito. Mga bago na gini mga picture frames nga sa bungbong gibutang. Diba? Si Jenny na ang nipahimotang ana. Siya na sab ang nagpahilaw na. Lakip na niya ng mga medal ni Ilin diya sa frame. Sa akong pagbiya, halos suwa ganitay bangko. Karon, modelo na kaayo kining sud sa payag nga imong gipatukod kani adto. Kompleto na sa mga gamit. Nakapa-extend ka na sa... Dako na kayong kausapan din eh. Sukad sa akong pagbiya. May kaayuhan di ay ang nahimo, alang nimo. Ang akong pagbiya, no? Halos naguba ko sa diyang gitalikdan minimo. Sorry. Wahay na nga miabot kining swerte nako. Ang kaharuhay nga gustong tanimo kani adto. Dave. Sorry. Sorry. Abi ko bag sa akong pagbiya. Magmalampuson ko. Abi ko baga. Muharuhay ang ako kinabuhi. Nga makabot na ko ang ako mga pangandoy. Pero, nasayop ko. Maong niya. Miluhod ka. Pasaylo ako. Ayaw pagluhod, Amy. Pero Dave. sa imong pagbiya, kining panibahay. Sama na lang sa usa ka ordinaryong bahay, Amy. Gibiyaan ta na ka. Giabandonar. Gisalikway. Gikalimtan. Pero nga nung ni akagihapon din eh. Naguhat. Nagpaabot. Akong balikon. Gisuwayan ako nga kalimtan ka. Gipaning kamutan. Pero ikaw ug ang atong kagahapon. Sama sa usa ka anino nga dili mo biya ka ako. Mauni gipaabot paghihapon ta ka. Mubalik ka na ba? Dili na ko angay nimo. Hukaw na ko. Apani ako aron sa pagpamasin nga imo mapasaylo. Bisan dili na angay. Kinsa ko aron hukman ka. Kinsa ko. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Handog kong bayran ang dako-dako sang ako nahimon imo sa atong anak. Servisyohan ko kamo. Mamawi ko, Dave. Isaad na ko, mamawi ko. Anak. Ilin, anak, dali. Yan na si mama nimo. Mibalik na si mama nimo. Nak. Elaine, anak. Ni anak ko, anak. Ni anak. Oh. Elaine, anak. Dili ko nimo, nanay ako. Tatay, asa akong nanay. Ilin. Nanay. Ilin. Taon-taon na kung magpanlawag ini mga baboy. Yun man ang pagsabon na pos mga manok. Pero ako mo di babalik sa Jenny nga iadto ni Manhuan. Di ko matingal itong balik kong dinhi. Kaluoy tao ni Jenny. Nakita ko ang kasakit sa iyong mga mata ka kanina. Nanay! Si Ilin. Tatay, asa akong nanay? Asa ako nanay? Narating hali sa silong uban ni Lola kay
Nawa man sila din sa taas. Musa ka na toron. Hilom na. Anak, sorry ha. Oo, makadaog hindi karon si mama nga gasa lang nimo. Ay kapala ka sa sunod, magpalit og daghang candy. Dili ko. Dili ka og candy? Chocolate. Dili ko. Dili sab ka? Madaot ako tis. Ingon si nanay kung magsigi ko og kaon og tamis. Oo. Husto si Jenny. Dako ka na kidnak. Dili ka na gani. Yungit nga musulti. Kadali lagi mo dagan sa panahon. Alipi, dali. Kugos ni mama. Dili ba nga ganahan ka magkaayong kuguson ka ni mama? Ali. Dili ko. Nanay. Asa akong nanay. Ato ko sa akong nanay. Nanay. Iling! Lula, asa di akong nanay. Ato ko ako nanay, Lula. Ito as ilang lulo ni Buhuan. Ato ko ako nanay. Ato ko Inay, inay lang, inay! Lane! Ay, nagsundi. Ako na bahala nga mo pasabot sa bata. Dili na nako ang atong anak, Dave. Amy, Dili na siya mo ilan ako kayang inahan. Dili na gani siya mo duol na ako. Unsay akong buhaton ka? Gimingaw na kayo ko sa itong anak. Gusto na kayo ko mong gakos niya. karon ra na. Maana daw niya na siya. Konpirmi ka na niya makita. Ka. Asa ako nanay, Lulu. Asa ako nanay. Oy, wa man maanhi karon. Ay, mandi ay dinhi ka man mangita ha. Ay miingon maguto siya ganina ga anion kaniya aron magdunga tas pagpangaon og pamahaw. Was de mo ande. Ay baka de paingon. Oh, niya nga nung naghilag man yung bata. Sa sayod. Nanay. Balik niya siya. Si Amy. Ha? Unsa? O, gidawat pagbalik ni Dave. Oh, O ang bata. si Jeannie ang gipangita. Labing siguro. Mahinayon na gid sa pagbiya si Jeannie karon nga nabalik na si Amy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!